Asa naman po itong bajiha? Ay, kapuya, sige, pangita ba? Naana na gini si luod-luod. Sus! Luod na bagyog naong. Pako na ko na. Tang bajiha ni. Ay, tuan na. Duda ko ani ba? Meron pa rin papalit. Nagpaluod-luod na po. Stilan. Ikaw sama ka dihang kapainit, magkajarag na. Uy! Uy! Ngano naman pugka? Ano dia? Ano ko dani? Ayaw, painit ali be. Ali dire. Ali ba? Ayaw, sige painit ba? Kay init kayo. Grabe na ba inita dres tigbilaran. Sige na. Sige na, sige na, sige na. Sige na, sige na, sige na. Dali na ba? Unsa na pa mo gusto di ay? Paliti ko. Unsa na pa mo papalit di ay? Basta dali ubani ko. Asa oy, asa. Ubani ra ko dito. Tapos paita pod oy. Paan ko ani ba? Unsa na pa papalit aning queen ni? Grabe ay naana di gini siya si ludluod ba? Kurot mo tatong kwarta ani ay. Stilan. Ingan ni lagi mo yung mga babae. Sige na lagpalud-luod para tumanan sa inyong mga gusto. Grabe, ay gamay na lang dyan ang pasensya ba? Kung saan mo rin mong ipapapalit di ay? Basta ubani ra ko daghan na pagagyaw-yaw uy. Paan mo tani ay? Kung saan ba? Basta. Wala, nag-bitros ako. Wala, nagitikan ko na ni ba? Paita, pagka ay. Anja naka-withdraw ka. Withdraw na, wala tayo kwarta oh. Oo, anira. Ano man? Anira ta jipre. Ano man? Iho nung bak. Ano Ano yung man? gusto pa? Anak ko gusto paliton diha. Asa? Ani? Oh. Ang sakyanan man na. So, kaya lagi nanimo to na. Kung sa'y kaya. Kaya mo ka. Unsa man yung taon ka. Uy, waka ba nga pilay presyo ana. Milyon yung taon na. Unsa man ka. Ay sus, madara lagi nag-utang. Oh, sige, bantay bitaw ka. Ikaw gaingo na ta. Dali, sige na, munaong na ta. Pagdali na na, jipre. Tugay. Uy, dali na ba? Dali, paano kwartaan eh? Dali ba? Lagi. Awang utagan ka gilang sa kailan mo. Dali, sige. Lagi, uy. Oh, nindutas mga sakyan ng Nindot dito. Python sila, napag sila Montero Sport. Nindot bito, nindot pag bayro nun. Pagdali ba? Ayun lang. Hanang adyo kang ganahan, katong expander. Pero di ka na nga color, han. Katong kuwa para murag sports car. Yung red. Ginoo ko. Nagkalala naman yung gusto ko ini. Sir, pwede may mangutang direct? Yes ma'am, kapag ka mag-process, pwede kayo. Yes! Salamat! Kabayad na to. Nagitikan kung ano eh. Nagitikan kung ano ba? Pasmog yung agi.